Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo gin ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. The Veterinario ken Ranchero. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay, awan lata. Kaano nga ta malpas ti hearing kadagiti agririri may papaniti na pilay a baka. Anya nga minti tuon ken gabo na di ariri da chairman. Ay, jay baka ti karuban na naiwayway iti dalanda. Nakasalin sa iti dalan na sumina iti kang rona na dalan nga agpadaya jay purok tres. Wen, gapo tamasansan ti panagtudunan, linutlot ti baka jay dalan. Ay siyempre, nagkapitakan. Oy, mamata ka. Nagreklamo. Kadayay, nagririda. Tirigat na, napilay jay baka. Kadayay ti pagririanda. Kadayay, napabasol jay may isa. Ket nagdarom jay napilayan iti baka. Wen, naimbag ko ma, no maimbagan pa jay baka. Kat sansamutin, parchindan. Dito na. Suadakkel ariri. Ket dayta ti masapul ang mapagsasaritaan ang naimbag kagawad. Amang no sana malpas dito barangay ti ririda. Ay, makamudan na. Indurson dagiti lupo ni Jaeli no kaskasan. Wala. Angam no maala iti saritaan, may mayat pa eh. Ariglaw? Ay, sus, awan latam mo kung kagawad. Iti dadyang ugali, takim baka. Sa bagay ah. Makamuntaw no nyat banaganda no nalpasan na naindurso iti nangat-ngat a korte. Una, sakit awan pa'y panagrespeto da iti barangay ko. Ay, iso kasayaatan. No maipanton ija ilay, tama kamudan to ni Jay. Nabayag mo't day ta aririta na. Huwag nga ron. Imbag ta nakasangto kita kon. Maka-atendarak mo't lang iti regular session mi para itaabulan. Wen masikuran ni tatang iti kanay nga absent ka. Ora, tadamot naipila nga official leave ko. Wen matkit di Tinarigat, no dahi tayo absent taklatan nga wan official apakadak. Kas kan ni kagawan guro o di. Kas dyan iti aramid na. Ag-absent ka nung awan pakpakada na. Sa intol masitar, makirikter to pala. Ay, wen. Kumusta amat nga tanday dyan nga ex-kagawad? Siyempre, agur-uray danto pa eleksyon para barangay.
Kaano awanan? Anya kay nga, malakayan ng aguray Anya? Uy, aglaklakay nga agur-uray. Aging nga awan mauray na. Nang runa gud ni. Di pala nakasubli iti normal a sitwasyon ti lobo nga po iti pandemya. Masigurado, ang maitantan amin na iti saan unay anas ka na tamingan ti gobyerno. Wen nga ron. Ado tinaapiktaran ka po iti pandemic. Amin pa din Talaga ang apektaran namin. Adon tinatay ka po iti COVID. Manay na yunan sapay lang aging gayta. Sana maliklikan Sa bagay, andan bakuna. Agibus tumot nga tanday ta problema. May sadayta akakarwan ang nagbalin na problema. Uy, tagasem. Sa ngalubungan ko naman. Adadag iti pagilyan asaan unay an apiktaran. Oo na, ta disiplinado na iti tao. Ken talaga mo, ita nagtungpal na iti bilin na iti agturay, iti pagilyanda. Uwan niya. No, iti Pilipinas sos, Pilipino na itan. Anya? Kunadang rolay, kasi siriban ni Pilipino. Nga, kaadwan na iti pagsiriban da, kat kinasikap. Anya? Kastati ko na tinaduma. Ado, ti kalukpan na iti kapada ang Pilipino. Kas iti dayta May sa dayta nga ugali ti Pilipino, Dom. Anya nga ugalay? Dayta kinalay nga maturo. Sige, ituloy mo dayta ta mapanak man pa ijayan dananang. Jay hiring tinapilay abaka. Mahiring manan, sana ya. Oy. Ang mga numaturugam, mapankanto na di barangay hall, Dom. Na. Tiap muna. Maturog ak man Ay, andyan ni Rosa. Umadanin ti kasangay ni tatang mo, Rosa. Iso adi mo pakpakitaan iti saan na magustuhan. Nanang? Saan la at kinasukir mo ti ipakpakat mo. Addan to kang runaan na bisita na. Asino? Sino pa'y no di jay ranchero? Manan? Jay agat turo? Rosa, Agpay sumat. Nagtungrit ti suot na. Kasla saan pa'y nga digtigos. natangiwat mo. Mangag na ka ni tatang mo. Apay nga min asaan na magustuhan ni Domeng kat veterinaryo mat. At damot Huston, di mo ka di ipilit ka ni tatang mo ti kayat mo. Uray italaang apa nagkasangay na. Ayunam. Amot tan. Saan kumanatang kanta ulo, Rosa? Nanang? Sigurado, kasarita na kanto. Katay ko na kaon anak ko. Pakitami tinasaya at uray italaang. Umayita, di agayat unay kinka, Rosa anak. Ornosem talangam. Ingkag digos. Ken isuot mo, te kabarbaro abistidam. Anya? Oh, di ka nagmulagat akasta. Tungpalin niya ka na ko. Apay, sana ko na napadagayakin ka anak ko nga ma'am. Ala, apay akasta ti saludsod yo. Napatag kayo kanyak tatang. Mutlagayam. Mala, agtungpal ka iti ibaga. Tatang. Tsak kayat yo para kanya. Nagangdod. Ay, yan. Nagmadiday ta sa sawong.
Nagbanglunto pa'y ni Rujo. Katang? Nakabangbanglo ni Rujo. Ta ultimo de kabalyo na. Kat madigdigo si Timported abang banglo. Adapay shampoo na. Ibagam gudlay na nang daw. Nadangro ko na ayo Rosa! Abdan nobyo. Apay nga yaram dakpay langit sa bali. Gapo ta dayjay ti may bagay king ka. Baknang, naglawa ti ranchona. Anapuno ti nagduduma a breeding a baka. Ay, jak kayat ti agad baka. Nay, Rosa! Kasarsarita ka pa lang, kang subli ka! Manjak! Manjak tatang! Na, naglukan. Di na kayat? Masapol ngay aywen mi king suping ti anak mi. Tahibak nang tipilyen mi apara king kuana. Tapno na nam ay to, tibiyag na. No manlugot ka, ikasar ka adago sa'yo na ading Rosa. Ikasar mo dagiti bakam Ne, apay ngay. Napalin mata na siluan ta sa ubil ba? Misutan naksamot na ading Rosa. Agsaksakit nga min ti tiyan ko. Sino ayat agnirsing agsakit ti tiyan na. Si kangataan niya. Anya, kutno. Uray nga tagngir-ngir si kakanayon, di kanto kayat. Anya, matay. Tinaklakasyan mo ta gumawgawawa di taayat mo, ading Rosa. Ay, adan nobyo. Iso addi na kun singaan pay. Kabalyo mo, detainted ko apagsakayang tatagustay. Rigalok kang ka. Ho! Yeah, ho! Ho, kulakit! Ni, ay. Ho! Kitagin ka la. Apo, nagsaya atin. Inawis naklang agpasyar dito yung ranchong. Adan kabalyaw. Ado ti kabalyok tata. Ado mo ti bakak dito rancho. Atawid ko kadagiti lulok nga uray latalaw. Naghasat ka, Rujo. Iso nga ro, dada kayo ti kayat ko ang mairano di ti kinagasat ko. Di naksamot kayat ni Rosa. Kayat na ka na jay. Agpampanunot pa'y lang amin. Ayun gayam. Kaano nga jay kasangayo tata? Nasauyo kanya kat idikalman. Adandanin ti kasangayaw. Inton umay abulanan Ay na. Uray sakto ti makamu ti magastos iti selebrasyon. Anya. Diwa. Kwa. Jak selibraran ti kasangay ko, Rujo Barap. Silibraran ta itan tata. Siyak ti makamu. Mala. Agsublitan dyan naggapon ta. Hi. Hi. Ya. Hey. Ya. Ya. Kita. Ya. Surutan na tatagusay. Wan. Naka na yun. Ay, uray nak. Patarayin ka, di kang taray, loko. Ay, saan ka mayawan? Naggasat kat kuman, no kahit ni Rosa na ito yung agayat unay kingkwana. Nga masapol ama kumbinser mi kun supeng ni Rosa. Tataytan aranchero tayo din na. Ha! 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 Ala! Nakayayat dagita nga okanan. Nagsisingpad na. Tawan man lat ari makmakda dito yung nakaipupukan da. Talaga na singpot da. No tao ko maragita, makuna at triplets. Apay mat. Una, ta nagigiddan da na ti aanakan ti inada. Anya? Uy, emergency cesarean tinapasamak iti inada, idinayanak da kita. Anya? Nasisarian dyan inada? Uy, emergency. Iso nga ulila da kita. Natay da di inada, ta naatalan ngamin. Ala, malumgaya man duming.
Agawid akon. Amang ano sapsapulan da ko ni Jibalay mi. Itulod ka nga roday. Ay sanan. Jacket ang makita da kada tatang. Ung tandak tumanan. Nalitaya. Sandak namin akayat datatang kan nalang mang. Uray, tasikamat ikayat ko, Dom. Sige, mapana ko na. Agsubli at tumanan dito'y klinik mo. Ipa-check up ko to di masikog apusak. Kasi mo na disgrasya abaka, tata. Sa bagay, sana sayang, tay inayon ko iti regalo kada kayo, iton kasangayaw. Anya? Ay sus, iko ha? Kababain pa yun. Regalo ka niya kon. Ngam awan mo't may regalo kin karo diyaw. Sa anak mo't nagsapsapol iti kasukat iti ipapay ko kada kayo. Ay, sa bagay, kunada na riga at pagkadkadan ti grasya, agbulsik ka no kay ti di umawat iti regalaw. Wan mo't atata, iso nga awaten yung tinayong ti regalo kada kayo. Mapartin to na ito, abaka iton kasangayaw. Awisin yung amin yung tigagayim yaw. Adun to ti may sagana, apag sasangwan tayo amin. Sige. Sikat ti masurot, Rodyo Barok. Anyan, nakabagpak ng dadyo at tao. Apay nga taan di kaya't ni Rosa aya. Ang tangay medyo mabayag pa iti kasangayaw. Ipaagas ta pay lang na iti bulo na. Ipa-check up ko pay lang iti klinik na iti ayaw. Amangan kiti matay, adi na pay madanong ti kasangayaw. Ala, makamo kalatan. Ipastor kon kunakla ko ma dito ang mapartin to abaka nga ibagbagam. Ngam di mo't makapag na. Ay kasano nga agpasyar nga garab. Wan nga ron tata. Iso nga ipakonfine ko pay lang iti ayan ti veterinaryo. Ala, makaamo kalatan Barok. Dr. Domingo, adasin mang pata pasyente. Ipa-confine di akin tarakan. Ayan na. Adapay lang di tarwar Anya ti pasyente. Bulog. Ngam, saan ang makapag na? Jay, saka na ti problema. Na-fracture sa. Ay kasapulan nga ron ti attendant alalaki. Bagami da, taumay da. Owen, Doc Doming. Kasta mapartin tumot lang na ito, sir. Ay wala. Inyig ko lang amin dito, itapno mataripataw. Amakan no ipatay na adagos teta natukol asa ka na. Ay kasi mo, nakalanlanay dagiti matana. Hindi nan samot tan ammo ti agemap. Iso nga rod ang mapartin to inton o may abulan. Irigalok nga may niti amati ararmak. Ay naggasa ton ti amati ararmam. Baka ti irigalaw. Ang maapay nga, aday ti pa'y agnangabit kan patay. Mapartin to nga rod iti kasangay na. Iso nga ipakonfine ko. Tapno mayura ti biyag na. Aging gat kasangay jay katugangak tubay. Anyat kinunam, Rosa. Jay, baka nga ibagbagan ni tatang nga irigalo jagnagan iti Rodyo. Pilay gayam. Kat inpa-confine na di klinika ni Duming. Ngamjak imbaga kin ni Duming. Aday jakin baka iti day ti agnagan iti Rodyo akariban na kanyak. Anya? Nadisgrasya ka no day jay. Kat natukol ti saka na, nanang. Iso nga ipapartinan para iti kasangay ni tatang. Gaminton umay abulan pa'y matlang ti kasangay ni tatang mo. Iso nga rod ni impan na klinika dagiti ayop, nanang. Tabarang saan pa'y amatay.
kat mayuray dan to inton birthday ni tatang. Ay, anyan ni tatang mo. Idul-dul na kalauna iti dayjay. Idinto tadi mo lang arudan kayat. Ay, ura igregalo na amin abaka ijiranchuna nanang. Jak kayat dayjay arojo. Ay, ala, pasensya amlatan ni tatang mo. No di nakalata maawatan. Uray, tasaan kumot nga ay ayunan. Nablo jay baka dayjay arojo. Isong ay papapartinan. Amok. No saan anablo dayjay? Imposible ang maipadawat na para iti kasangay ni tatang. Pandanam na maama kapag nantumot lang dati abaka. Iso nga agasa. Talaga, Dok Doming? Oy, Benita. Karit iti kinabeterinaryok dati na pasyente. Oray kita makapagnantumot lang dati abaka. Ipapartin tupay nga ta, di akim baka no makapagnanton, Dok. Ay, awa na kijaya eh. Basta impaiwan na tapno agbyag pa yaginggat pa nagkasangay ni Tata Gustay. Talaga nga ta nga irigalo natin na pilay abaka. Ay, paliiwan ta. Basta ipakat ko ti amin ang kabaalak ang mga gas. Tapnong malasat na tinadangra na saka na. Ala, apay ngay may tibaka di taro bayan. Ay, tanawak man. Ha? Tiranchero. Iso ti mauuko di tibaka. May bagawas mo, Rosa. Ha? Ayan di tatang mo. Babit lang. Ibagakan ko na to. Lang. Sino ta ka sa saong ta? Di ta ka pa'y tawa, paunagam Ay, kuha tatang. Sino aya? Ay, Ha? Rudio Barok. Tayo maparti abaka na dan. Saan, tata? Makapagnan. Ito asaanin na maparte. Ito kadaklangay. Di mag-asak lang, tata. Kay bagat ang paitulog ko numalon. Di sa kadusina ang broiler kan. Aya. Sige, tata. Adakan ka makamag ka biyahe. Saan ka makaumay itong kasangayo. Ito paitulog ko. Lagi tayo manok. Mapasok pa, tata. Sus. Ah. Ni. Inukod na tayo baka na. Naglukon. Ay. Kasano pa dagi inawis ko na makibirthday. Baka. Nagbalin amanaw. ay, tatang. Hey! Yan. Ay, sorry anak ko ha. Inararapaap ko ang mamanugang yiranchero. Awan mo't gayam inalat na. Ala, uradyak kayat. Agtinagkan, ijipitiran na riyaw. Ranchero, veterinaryo. Ranchero, nanay. Anan, di natatagainap ka. Veterinaryo akanan. Ditan gagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre.
mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat itang, iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. At do iti istoryangen Kampinalwan. Senyor nga rodan. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Mapanak ki dyan dananang. Mapan kalata ah. Ay sika, mapangkay di barangay hall. Oray saan sa? Saan mo tasyak ti officer of the day ita? Ang mga no-absent akin duty. Awagan na kantumat lang ni tatang. O di isunton ti papankaw. Sige, makaamu ka, Dom. Mapanak pa'y nga ron, tane, tulungak ngamin amang isagana iti pamerienda na iti meeting da asinyo rinton malam. Isaw, tagpamirinda. Wen, kasla pa blow out na ah. Taisumanan ti binutusan da a presidente ti senyor. Aywan, nalpas gaya man ti eleksyon da. Wang nga ron. Kunak nga ron nga uray saanan a pabutusan. Kuna dagi di kakadwa na nga opisyal, alapasan na langan termino na. At dapay nga min may sa tawan ang mabalin na apa nagpabutos. Kasta? Maumuman nga anya nga rod. Lakad, ado ti tangken ulo a senior citizen. Nakasanaw. Adakabaw ti daduma. Day tangarod ka, Tom. No anyat imbagada, isut masurot. Ibagada nga isuda ti husto. Gaputa senior dan. Tiyam mo da, isuda lang ti ustaw. Isuda lang ti nakapudnaw. Huwag nga rod. Ay, tinungtungan nakmatan. Ay, inakondom. Ah. Anyan ni Rosa. Tinungtungat ano? Ay, yan laki din na yan. Kanay nag-apabasulan no kas niya mataktak iti papanan na. Ay, isaganak din natin laptop ko tagsumatak. Ay, kaya kahit aramida ito no kas tingawan ni Rosa. Nagsurat ka. Yung bagkatawan bang isturbo kanya. Ay, igablay. Kulak lawan makaisturbo. Andan samot na taumay ajak maliklikan. Ay, ha. Alian tigas toy. Ito'y matirigat na nawan bukod alugan nga umay dito ili. Nagsubli man ang pipila. Ang pipila man ang nagiti aglugan iti Jed. Takas na no, manumot ang tiyang biyahe. Nagbayagan ni Rosa. Kuna na nga dalabit katangan na. Ang mga numadanon ton at kami kilumugan. Ang awan pa lang. Sa bagay
Awan pa dim nga di. Bisa nga umatidog ang umatidog. Tipila. Nay, apa yan? Ah. Away-wayan matipila taglugan iti jipan. Ay, wani na. Tabas set tinagbiyahe. Apay ngay, nagluko da? Anyat sir, betilugan da nga, no saan da nga ibiyahe? Awan tayo ijayan ina. Nay, apay kat din awan pakibibiyahan tayo kat marigatan tayo matan nga guray. Ay, ura itano addan jay nakatukang agbiyahe. Saanan alas ka na makipila kayaw. Ay, kat huwan mat Nawan sa Anya! Nagko na! Ay, basta dito yak una! Siyak dito yakin una! Nay, kagawad dumeng. Ada ka mo gayam ditaw. Uy. Ay, matidog mo kayam tipila. Ay, kunak no basit pa lang ti agud udong. Ay, kaya mo asawen. Nabayaga di kay may dito'y ilay kagawad. Saan mate? Masansan mo't nga mayak. Ngam adda kamin pakiluglugana. Itala nga agkumyot. Uno, umay ka aglugan ni ti Jeff. Uy. Ay, no amumla ko makagawad. Narigat ano awan bukod alugan. Nang runa, hindi kang itingitan ti lockdown. Oo na niya. Awan nagbiyahe at jeep ide. Ito na naparitan da. Wen. Ado, ti rigrigat tayo ide. Italaang alumukay. Ang kaskas day. Hanggang matlays. Adan agbiyahe apang publikaw. Ah? Siyak dito yun Senyora! Ha? Ay naapo. Umubraman nga tanta katuturayan dito'y paradaanan kagawad. Ay, nay! Adan tayo agbiyahe at jeep! Ay na po, saan tayo pa'y ang makalugan atan Adda tayo mo dito'y udi na. Sana bali. Tinapatag. Adda pagluganan. Kidi kagawad. Ala! Dindoro na! Ay, susabo. Agyat kayo lang di talikudak! Ay na. Maysa ti agrugan! Hindi lang umasa manao ni manang sita. Ngaron enton kuan makasarak iti kaapanan. Ay, kunak no saan tayong agkaluganan ng kagawad dumeng? Nakasingit ka mat. Nakaabot akit ikaw dyan na bilang taglugan. Ay, masurunak ka dagitag tutubo itan. Saan da nga'y kabilangan da tao senyor? Di dala maura yan ti pa nagsenyor damat. Apay ay na. Anda nakarikyar yung agtutubaw. Ay, ada. Diyay nga'y nagkunang awan senyor itan. Ay, uy, nangagkura dyan. Dandanik ladura ba ni tayo ti subsob na? No sinelpuan na pa'y nga ta diyay imbaga na. Kabibaw nga tan ti bibig na makaaweg. Wala dahi tanina. Madimot ti kasta Ay, bastos nga rad. Ikakiti pagnakman na Ay, kasta na nga ina. Gusto na alay ito tungtungan ta. Mapala kong dita balay may. Una, tadimot may sa ti pagawidan ta. Sige nga raw. Ay, kanya lakit din ni inasitang. Gusto di ko na ni bebe nga nakasaritak iti paradaan. Saan nga dayang makasarak iti kaapa na. Nakaluganam gayam ni Ina Sitang, dom. Uy, ngiwat ang ngiwat. Kas jay ki di day jay abakot. Isot problema ni nanang iti organisasyon da a senior citizen. Aya, Nagdagulit ka no. Sakit nagrigat ka no ang makaawa-awat. ugali na tadan samot kabaw nan. Kas tangarod ti kunada. Isa baybay ang dalatan. Ayang aglablabsan. Kasi idanda kami pa iti paradaan ti jeep nga panagbugsutan. Sana makaur-uray. Sa di ko nakirikyaran. Apa yan nakirikyar?
Siyempre, nakairuaman nan dahil tayo oray nagatidog ti pila dagiti aglogan saan amakipila. Mapanlat na ni Tisano. Ket lumugan to na dagos nga urayawan palat imbagbaga di dispatcher. Kasta. Hoy, hindi ko andarag ko na nga awan senior ita. O dahil nakiriri. Sa bagay. Gagangay nansan. Tagdan sa ngamin kabaw nan. Igagagara na ka na o. Talaga anaturay. Dayjay to nga tanga ugali na ti pakaisagsagmakan na. Makasarak to umutlat katukad na ah. Anya ngay bakay. Matuloy ti emergency meeting yaw kadag iti pada mga opisyal iti senyor. Katuon pagmimitingan may no kaano ti utiking may. Ngamnay, mga no saan pa'y amabalin ti ago umbaw no agpaskaan. Mabalinin. Awisin yung tukat ni Mayor. Ay won, ni Konsilor Umingan ti alaan may ages. Kan mang utiking kada kami. Kan karamanan ni Mayor nga umay. Iyon makapagkuyog na nagijay ta. Nagkabadungalan ta. Un nga raod, makaumay da jay ti amok. Ngamnay, awanan ti sabali ang maaways. Ano umay to amin asinyor, asos, ang mga nawanton ti distansing. Awan na. Kita nyo tadalata na ita distancing. Narikating. Ang mga nodakit di maisarong ang COVID ay delikado. Nalakakay tulat ta ang maakaran. No di kita ang tigaraw. Wan, amumi day ta. Dahil launay ang bakit sitang. Pan-ana wala ka na yun. Tirigat na. No isuntuman ti makakaadda namang tungtong ka na Apo Mayor. Ay, ni kakasitang pa'y ti kunam. O, sumabat-sabat tumankit din aka dagiti sumangpunta bisita. Mangibabain tuman nga tan. Uwan nga rod. Nagsampay nga agbiso-biso. Bagaan nyo sakpay asumangpunta kiti bisita. Kababain no palagod-lagod tuman na sana nagdigos Binilbilin ko matkit di Imbaga nga agdigos nga muna kan ag lipstick sakbay nga umay. Kat, bareng aramido na dahil imbaga. Kita nyo tayo lipstick na ta. Ang mga siputan nyo ta dintukot magibabain. Ay won, binilin ko matkit din ni kakasupa nga. Isuti mang kita kan ko Ay, amamat binilin mo Nay, apay akastati ko nab, anya ti amok. Ni kakasupa nga abalo. Won, isut biniling kaw. Bareng agtal-tal nanton is itang makamuntulatan ni kakasupa nga kan ko Nay, da kayo apada ka senyor. Di kay pumanag na dita. Agtugaw kayo ta dandanan ni Apo Mayor. Nay, sita. Mayat man ta ma'am. Di ka mamatsupan. Sita. Iday-dayaw ko harun talaga. Napintas kalat. Nauray kasta akan na. Yung nakaslaanda ka, Pap. Ay, anya? Ay, umay. Kanayon kalaan na kami so. Wano saan, agong ungit ka. Ang mayalata matin suram. Bagay mau. Ay, di na konsutilan. O mga ano makaluksawak pa Ay, di ka kani ang lukluksaw. Napintas kalata sitang. Kaya mo na tayo Ang mga mapasubsuban na kita gumgumaw. Hey, kababain mo't kada Apo Mayor makakita. Di ta ka malangan. At yung laki din ni Sitang. Ay, Senyor Gabino. Ang kabawsan.
Nagan-anos tayo Anusan tayo ti adda ni sagana apag sasangwan tayo. Ay, tirigat na. Saan samot akayat dagitoy bisita tayo, dagitoy insagana tayo ang merienda. Imanaw dadagaw. Imbaga naman nga da appointment da. Makamunda, iya ka bisira ka na. Ay, uray! Inikan tayo matimbitasyon. Inischedule da ko mama ditoy Awan mabalin tayo Kasta talaga dagiti napakla na politiko. Kanayo na makumikum da. Ay, sa bagay, saan la ang eleksyon tumanon? Unmat. Agkakaribusun tumanen dagita pirmin tuman danagdan. Wen, ado ti madanagan ita. Si Kangay kakagusteng. Madanagan kan? Na, naglungkon da ito. Tabirbir nga sa nakmatay. Paya di kag sao? Ay awan pagdanaga. Kunya ko ba? Ay, sus! Abang kundi kandidato kan tumatasanggun yan. Anya? Amu kan gusteng. Ay dinak man pagkakabawan sitang. Ibaga kung tagpaisaw. Anya ngagpaisaw? Labanan kanto inton madanon ti barangay eleksyon. What? Insakton ti chairman. Ay! Aguli na kayo. Denggan nyo kit dito ibagak. Ngalala. Denggan nyo man ti bagan sitang. Ngamnay. Diyo isardeng tagmerienda. Bayan nyo ni sitang ama ibusan. Ure ket mabsugton iti angin. Kaya mabsog ti angin ti bagbagak. Gapo ta sao kala sao. Agmerinda ka kit din. Ang mga numaibusan ka pay. Naa. Apay ngay. Ay, teka na. Di nagmatlaya Sino ti mangyawat yung kay ti kanam awan serbidora ditoy agpapada tayo senyor nakaparada nga ron ti amin na makan. Aniya. Dana, naglaleng ka yan. Di daksamat ibat ka na. Ay aggaraw ka ngamina na mga lakabotin ni di plato umtaing kakargadan. Nadamag yang, Cherma. Tiyan niya, kagawad dumeng. Ni inasitang agsaksakit ka na. Aya, ay nikit. No nakasarantay di kalman. Nagdiretso ka no itinda na iti simmang toy. Kastaman ti ko na di anak na. Ang mga na bannog asuman na o idi kalman Saan ka na nagsasaw? Yung saan as daaw nagiti kabalay na. Saan ka numatas sigo da kastyay? Ninay. Numatultulog sa ti amin na kayat na ibalay da. Una, da senyor ka nga rodain. Kasta ka no ti kanayan ng ibaga ka nagdi anak na. Kan ka nagdi apu ko na. Kanya nga tati sakit na. Impa Dr. Dan. Saan na ka no akayat? Isa no di pa'y amo ni nanang. Nas ka na mamuanda, tama panda bisita Una, kasarita na dagitay amin na kamang ti organisasyon mi senyor. Ta sang may sada amang bisita. Uy, kastan sa ka no ti bagbaga na, apu ko na. Mala, awagak man ni nanang yaw. Day. Saan tayong agigid na sumrek iti kwarto ni sitang Ang mga lumakigtot lakit nga raw, iti kaado tayo amang bisita kidkwara. Kayat na kano, iso nga gigidan tayon. Winayaan nga nindong ti kwarto na, tapno makastrek tayo amin. Ayan nga ni Supay nga presidente tayo. Imuna ni tayo ni sitang, sarun mo tayo na Ay, uray di ka kanilatan. Sana ka makaangat no agdalalusun kayo mang tanaw kanya. Day. Iso di agsasaw. Dito'y tayo latan.
Mangag tayo mo ti sa una. Ay, masidigak man kit kwa na. Ay, wayan dakman kapada ka senyorais. Asit dakman ni sitang. Nala. Umasidig ka nga ron kinkwanan. Barang subarantan, makita na ka. Ay, mala. Umaya ko ang sitang. Wayan dakman basit kakabsat asin yaw. Taasit gakman ni sitang. Sino kaya nga agipapilit ang makaasidag kanyak? Ayan na ikaw. Sitang. Ne. Sika. Unay kan atong. Anyat ibagamaya. Adya nga atong ti ibagbagang. Siyak daytoy. Siyak ni Supanga. Agkabaw kan. Nalipatam ultimo anagan mo. Ay, nanana. Talaga adinak mailasin ag. Di ka man sundaw. Saan ka mat ngay ayatan tapno ipilit mo tayat mo kanyak. Anya. Itatamat mataya kon. Sa kaumay. Apay. Anyat marikrik na maya. Oras tayo na senyor. Matay tayo kumaaminan. Tadipay da tayo pasali dito'y lubong. Ay, sasawi mo sitang. Ay, lumatay ka na. Di ka manghiram-raman. Senyor tayo nga rudan. Awan mat pa kay ranudan dagiti kapada tayo at tao kada tayon. Iso matay tayo kumaaminan. Nay. Di ka pa'y agkidam asitang. Ado kami abang bisita kang ka. Agmulagat ka pa'y. Nay, nataysan ka kamsat. Natayan! Natayan! Senyor nga minayin, kaya't nanti matay. Natagtagayin ang kubuto ni sumana o asin niya. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida kontra bida ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.
Kat ita, iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Ti guwapo a referee. Dito'y drama tayo, Doming, mabalin amin. Ay, awan. Ito ay pa alas 4 ang nariinyak. Tako na kung agsurat at yan alas 5. Awan mo't may rugit asurato na eh. Makatugtuglipak mo't latami. Agsubliak malangagid dan. Oray, tatipay mo't labing mangon ni Rosa. Apo! Ha? Apo katawad! Nani? Mayak man! Nakaraing kayon! Ha? Pagkasiyo ka diya! Nagparayat ah! Agpaarayat ka no? Sino na ita? Chef Ninga! Ang asawa ni Adonis Agwapo! Ingka man eh. Ay, mabitlaan. Nagsapan na ita. Ay na! Pasensya ka kagawad! Sumri ka kon! Ha? Pinapsapa mo timalatiwan. Ay na! Pinarparbangon mon kunam kit diya! Tani! Nasitngot pa ilaang! Ay na! Ay Papayan. na! Agta ka din na tayo. Kay gwapo na kay ko! Anya? Natayan ni Adonis. Nataingatan ni Tiragsak! Anya? Manangin ka. Ay. Manang ko nakatan na tayo na una ka barsay. Mun may bakit akon? Suwanay jay. Sukat na kon nila kay ko agwapo. Ha? Saan kay balikas iti gwapo? Sa bagay talaga mo't agwapo ni Adonis. Kan, ubing nga adayaw ngam siyak. Iti lang nga. Taag kaedad kami laang may. Uy, talaga nga ubinti lang nga nga oray medyo nataanganan. Yung agora ka, natayan? Saan? Ay, unak man. Ang apay. Inururay ko sumangpat idirabi eh. Nauray ko nga agpaysua. Ngam nalabasan nga alas 2 iti parbangaw. Agap-apa kami. Anya? Diyak ininggaan ah. Tamo ka nagapu iti ayan ti ampa nga caregiver jay Hawaiano. Akaruba me. Anya? Ampang day jay. Agkrislaw na ikan lakay ko. Anya? Kunimot lakay ko. Agpa! Paubigan! Kagawa dume. Nganya taramidag. Ay, kwa. Pangasim ka diya. Amok ang mabagbagaam ni Adonis ko. Nasingpat ka kagawad. Pagwadan nga asawa. Tamok nila ang Rosa ti ay ayatam. So magbagam ko man nila kay ko. Mabalin. Kagawad dumeng. Ha? Ay, mabalin ah. Uy, mabalin. Bagbagak ka. Anya, maturog ka pa, Dom. Napilita na. Itayat pala ko mga agsubli nga gito. Imay mat namin ni Manang Inga. Mas dawak matkin manang ingka. Masubraan nan sa ti panagayat na ganda kayo na. Insecure la day jay. Bakit nga adayon tilanganan. Idilig ka ni Mang Adonis. Uwan anya. Ay, Di mo samot tan magawidan day ta. Sige, iturog mo pa. Bumangon ako. salpay. Matulog ka pay. Anya, alas 6, Dom. Ada pa panan mi kininanang. Anya. Agluto aklay ti pagarmo sa ranta. Sige, iridip mo pa lang. Taringang kanton. Agar mo sarta sakbay arumarak. Sige ah. Naisip ko na mahal. Asus, mahal ka no. Sige, iturog mo pa yung arot, Dom.
Oh no! Saan mo nga apaan ni baby? Ay sus! Baby pa iti awag yo. Saan na baby? Tabak-bakitanan. Oh, Uraya ka sumangpay. no, please, no. Di mo rayan no apaom. Ang mga no sa anton nga agsobli. Anya ti ipapaaramid mo iti dayjay. Caregiver ko. Ano ti araramidan na? Caregiver? Ya. Para aywan ko. Mabalag pa asumang pet di anak ko nga agapoy di Hawaii. Iso kasapulak ni baby. Anya ka diti husto anagan dayjay, apo Hawaiano. Beverly. So I call her baby. Kayam. Bebeng ako ma. Nay, adan nila kay ko. Sige, apo Hawaiano, panawan kayo pa Ay, sige Ay, nagwapaw ni asawa ka, gwapo. Ang laki din dahil sa akarupa. Silosa. Manangi mo, Ningga. Siguro din nakasya, sana ya. O tatang, tirigat na. Kaya maraman ng isturbo ang jika ruba da Hawaiano. Nagforgod na dyan, takayat natin makarelax. Ay kimawaran na. Patilay bagbaganan. Siksing amin di caregiver. Amang mas masahi kin Steve. Uy, caregiver ka no na dyan. Susunduan na. Ngagbalin to nga kabalaynan ko na Nga ta, kat mo nagubing na dyan. Lakay mo't una yun ni Mang Steve. Awan ubing kan lakay kan ayat. Sa bagay. Ikat ko masaya atin latan ni Ingat ipan nakilangin nakin lakay na. Tapno sanda nga isukat. Hay anyan ayat. Ad-adan abumakit Sala nga dito dayjay. Amok nga isutin sukat mo kanyak Adonis. Di ka gararabi, di pa kay babay na mudlangin ka. Waliwan man dito nga ugalim, mangibabay mudlang kan kareta. Awan muddakas nga aramidin ni Bibi. Sige, sakit mo dayjay babae. Ngam no siyak ti mapunwan, makitam. Ay no, awan ti patinggan na ti asaritaan, di ka kamalangan. Ha! Agalwad ka no! Na. Palpaliw manan ni Ampang. Ha! Agay ayat nga tanaga pa kami manan iti asawak akras na. Hoy, Ampang! Anyat mulmulagatam dita? Padpadaanam ka din nila kay ko agwapo? Tapno agkita kayo manay? Nita... Lawan nang na. Hoy! Mamagad na! Visit, natin ang matipustisyo kon. Gaba na. Sana na po, El. Ay, ako, kung nakilala ang gastusak manan. Kumarakaro sa hindi palagkinaawatan sa Ingas ang ti caregiver tila kay Hawaiano akaro ba da? Dayta nga road. Ti agdinamag dito'y barangay. Isudan ti pagsasaritaan dagiti nalaing asumao. Nagwapo di asawa ni Inga. Tadan sa dara na Kastila. Idinto ta ni Inga kat saan mo't meso tayo adventura na ama ko na. Hun nga road. Kit no panunutin at darumswa asaludsod. No anya nga tama tinangayatan ni Adonis kini Inga. Oh. Na ita ti bagbaga ti taduma. Ket pakababalawan launay ni Inga ti kinalaing na ang mga pakinilakay na. Imbis kumasaysaya atin na ti ugali na tapno asawa na latta nilakay na. Pimanaw sa kanon ni Adonis. Ay kat manamnawa na ito na. Takas di nga ro ti ugali na.
Sino nga ito sana mauma agwapo nga asawa? Wala, ah. Ta kita mo lang na dumeng. Pagdiligam ida, napudaw ni Adonis, natundiris tagong na, ken naimpis na giti bibig na, medyo pangulutan pa tibok na. Maya titakder na sa sanapandak, idento ta ni Enga, kat napugod. Kaslapay na isipat amalunglong sut apyas di akong na. Imbag kumano di medyo patangad pa'y dagiti abot na. Imbis ko ba medyo simiro sakit napuskol dagiti bibig na. Kaslapay agberbere alang gunisa. Panagoyaw na tan, panagoyawan. Ay. Ibagbagak na tag paisaw. Ken day ta ko matirumbang nga pagpampanunutan ni Inga. Ison ko ti bagayo, ano, ikamang danto pa di ti barangay, ti problema na. Ay, Na, so, Chairman, ah, ni Inga rin naglawa ti Dawid na ngagturong di ti barangay haun. sus na pas. Sabi nga ta, nadaman nga tayong problema na. Di babae, para pumpunat lati sapinan di agkabawan nakarubak. Sulsulisugan na nila kay ko. Nasakit tinagam ko. Ngimjak maipapas. Tanagbalin sa mata na tulong di asawa. Inga. Pangasiyo ka diya. Tulugan na. Kiti na ito'y. Tapno at nagunggunayo. Nabukbutusan. Neta. Agarami na kiti petisyon. Ada kayo no agpirma kayo wenno saan. Ikamang ko kan mayor no diyo aksyonan. Anya. Ay ko, Inga, mana Inga. Di ka mamudumi. Di ka Allah. Ay, sure. Ay, apo. Salbag na ito yung postisyon. Ay, salbag ka talaga. May nainayon pa yung problema. Nikot. Pinidot mulat. Samu insobaw adagos. Data na regreg apostisom. Kita ma. Ang mga nuadadim kat abuok itay na tinag. Kita ma. Awan. Nariknak mo't dabuok na. Ay. Nalinis mo to'y swelo dito'y barangay ko, Chairman. Iwan mo ta. Ay. Ngala. Sa nabalin, dito matintindag apostisom. Saan nga isot pagsasaritaan tayo? Anya ayat ibagam. Dayjay nga road, Chairman. Agarami na kiti petisyon. Papirma ka dagiti amin akaaruba. Sino nga ti petisyon ang manang? Di nga road babae nilagay ko. Ha? Imaya, tay pagkada-kada kayo. Sige, mapala. Ay, agpanunod ka pa iti mamimpulo. Sakbay dito nga rami Dominga. Nagpanunot ako, Chairman. Ah! Namin 20 pa ya. Sige, mapana ko. Lakay, saan aya akir giver wano masahista di pagim imunan ni Inga? Uy, abay. Nasabat ko. Kasla nagsangsangit. Anya, nagapon na. Agawid nga tan naggapon sa balay ni Stade. Apay ngagsangit no bilang ay. Diyak nga ron na damag ang takila at apinardasan natin nagnaidag sabat kami. Apay nga ta. Ay, amang ano inapamanan ni Inga kung kunak nga raw. Ewan nga ta. Glablabos mo tinding ka. Ay, dahi ta nga ron ka. Di ka tagyaman tagwapo di asawa na. Saan na mo't sinuksukatan kahit? Isuksukat na kanungaro din. Ang pangkit di Ay di mo isakit ning ka. Ay, ta sino ti mga sakit iti dedyang ugali na? Intun ko ni sinalakit nga ron ni Adonis. Dayta, ti maurura mapasamak. No dagsardeng ni Inga. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Na. Taytsayan nila kay ko. Ha! Kunak tuman. Agturong iti balay ti Hawaiiano. Agdata di tantay ampang. Agpaliiwa. Kunak tuman.
tay jayan. Paiman. Pang talaga. Apaw, perminti isum na. Nasiliw kayon! Apa iya? Bakit ko ng kanyak? Gaputa ubing daytoy ampang nga insukat mo kanyak? Kanya kisa asawem kudu. Ay, kalbon kasi ka babae, Ipatan ni bebe. Ipatan. Daytoy! Kayam ipatan! Pustol ko nak. Di mo saktan ni bebe. Lumaban ka gayam! Ikaramutak mo tarupa! Anak ko. Sige! Kunti nakaramutan. Ay ko. Di kanto mo namin aglisin! Ha? Jakinggan na ita babae! Sige! Masitit ka na ito pagkurusak ti karamot ni tarupam! Megan. Gawitan. Salbag ka. Agdardarak ti rupam lakay! Kumusta dagiti na pan nagpadoktor nga agasawa, Dom? Saan na pa'y kanungot ang nakasampay? Nagdarumsamot siya hawayano. Yan ka no? Ngayon pa'y mo, no niya kaso tin, reklamo na. Mamuak inton, mapanak iti barangay hall. Anya nga tanga agpaiso tinangidaruman na kinimanang ingka. Mas dawa ko ron, bay. Alam, nga po nga tata, regular ang masaistana ni Beverly sakit na mo, siyempre. At ngamin nang nagko asasawan dagit agikinuto iti sango ti istor ni Banay. Anyaman na ito. Mamati ka mat karag iti chismosa. Chismosa dagi jay. Ngam awan mat ka ti chismis da, nawan makita da. Anya raw da chismis na ita. Ang mga no damot ten relasyon di masahista. Ken jay furgodan a hawayano. Anya, Oh, samkit din. mabalin. Anya mabalin. Mabalin husto na ita ako nam. Ay saan asyak tinagkunadom. Nangag ko nga rod. Nasaya atad da kayon. Diya kayatan ti ado apasikot-sikot. Ura siya. Ibang ka kunti kayat ko. Kat ibagak mo, ti kayat ka. Ibagak mat ti saan ko akayat. Anya. Nay. Marugyanan ti dialogue ngam orayan tayo ko matibatang tayo ngagsaaw. Siya ko, di mo nangagsaaw. Mabalay. Sungbatan pa iti sa ludsod ko, Adonis. Sa adan anas kag tanyaman na sa lunsod. Ang sina kami kin Inga. Wan! Ang sina kami kin Inga. Period. Day sukat na ka ni tinay tanga ampang. Ay, di nakpagbalinan nga ampang. Tay ayatan nak ni Steve. Anya, When, agayan ayat kamen. Eso ada kita ngagasawa agkapiyada kuman. Adonis, asawa. Ay! Saan nagkasawa? Nagkasardaya kit saan may? Uray nag... Uray tadadakkelan na gijaan ta. Ang sinatad. Jak kaya ti apira. Kin man nangimon nga asawa. Ala, Takumum. Nauma akon nga agrip-ripiri. No adda ka apam. alala kay saan ka dimot, Ay, ala! ba? Urnusin nyo ti bagbagayo. Alo. Pagsaritaan nyo nga gasawa na itan. Mabalain. Repiring asawa. Repiri. Nene. Mayat Mayat niya natagtagainap ka. Repiri nga asawa. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez.
Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.